Maayong hapon mga kabertod. Mao din ang tubig dre o pertirang gamayang agyo. Dinhi sa bukid ni siya. Di siya gamay ra, pero pwede na siya mainom. Dinhi mi nagkuhag-im na nan kay dito sa ubos pagkalayuan naman. Nya mao ni siya og mag-inom kag tubig dinhi sa bukid. Ang kwan manghinaw sa kauna, maura na imong unang imuon. Hinawan mo mong kamot kay basig nangihi ka ba. Anya kanang isaalad nimo diha. Nya pagkahuman kalamiya sa tubig dire mga kabertod pagkabugnawa ginuan. Ikaw, unsa man ang tubig nga ginainom ninyo dito sa inyo ha? Naka-experience ba mo ngayon ano nga tubig o wala? Dinhi sa mo mauning ilimnan dinhi. Tara na mga kabertod, bye bye, love you all.